Guys, nami diri sa gym na gym. Dako gym diri. Nami sa barangay, na barangay at atbang. Walay barangay hall. Oh, nya ang kilid anang barangay hall, murag kanang diri dapita, nang dapita. Nana, kuha na siya, eskwelahan na siya sa kinder. Sa eskwelahan sa kinder. Kana siya kay simbahan, kana simbahan na ani simbahan na kang ni blue ya diri kani sad siya kay sentro. Ah, doon ra lagi kayo. Ah, kung gusto sa kag eskwelahan sa mga dagko nga atbang ani, atbang aning gym naray kanay bang kani eskwelahan, kana eskwelahan na diya, eskwelahan kana, kana eskwelahan na diha. So dako mang soda na gud. Oh, diha mi nangaon ganiha eh. Dire ni nangaon ganiha ni. Diha mi nangaon ganiha. Oh, mao ni ang gym, guys. Gym dako kayo. Gym. Ah, mao ni gym sa Pulpugan. Oh, mag-agi si ama ang mangkon ri mga anak ari mag-agi diri. Dong eskwelahan na diha oh. Na gym na diha. Guys, mo ni sentro diri, sentro, oh. Session ni sa bata pero dili dili wala pa man sa kuan. Ah, na ka 9 months pa man siya. Mo ni sentro diha, nya diri kay simbahan. Ah, simbahan. Kung ay mamatay, ari na diri hayao ay hariyaon kanang ari diri pangajian, misahan ari diri. Ana diha. Ya diha barangay namo, barangay. Oh. Barangay. Barangay. Na barangay oh. Ya, dira sa Luyo. Minteryo na. Tana tana. Ana minteryo na diha niya diha kin. Eskwelahan sa kinder. Oo, na minteryo. Oo. Minteryo na ang atbang ang luyo na sa kuan barangay hall nga kana siya eskwelahan sa kinder. Nya didto sa dunahan nasa eskwelahan sa kinder. Ari mi mag-agi diri padong papa, padong uli. Oh, na kin sa una eskwela diha sa una. Na dai kinder eh. Eskwelahan sa kinder diha. Oo, ana mi diha. Ari mi mag-agi lang Andre. Ari mag-eskwela. Hoy, hey, no no. Ah, eskwelahan na din ni Andre sa unog ni Rak Rak. Ito nag-eskwela pas. Aw si si nga ni Ark Ark diha nag-eskwela sa Ark Ark sa una. Diha kana kana eskwelahan na sa una. Oh, sarado pa man kay kuan man ron. Init ka. Ara mag-agi si Ark Ark sa una diha. Padong pauli ari diri. Pwede ra sa didto, pwede sa diri. Oy, gauna na akong anak ay na eh. Akong anak ay gauna na uli. Lakaw na. Ha, akong anak gauna uli. Si Rael. Ah. Ah, dag. Hindi tungod diri gud kay duol kay eskwelahan. Dili mo pre sa kuan nga magsakay pag motor, magsakay pag sakyanan. Inday, ay, inday. Inday. Mga inday. Oh. Kami sa gym, guys. Tumitiyan kami, kwarta mi. Vlogger kami. Napadawnan mi pa uli. Nari, pwede sa dire. Pwede sa dire, oh. Sige, ari mo dire. Samo. Pag. Man. Madam eh. Nay, Awa, awa. Adlok. Di mo minaw. Ah, na na na, na abot na mi diri sa mong balay. Oh, na mong balay ay. Na ang balay na mo ay. Ani. Motor, motor sa akong anak oh. Pikulo na. Anak. Anak, motor sa akong anak. Ano yung motor sa akong anak? Nisod lang ah. Nisod lang ah.